Hello mga dear! Welcome to another grammar lesson nga Bisayang explanation. I'm Teacher Maya ug mao ni ang akong pangutana. Unsay saktong arrangement aning mga words nga nagdescribe sa dress kung ibutang sa sentence? White, nice, long, cotton. She is wearing a white, long, cotton, nice dress. Or she is wearing a long, cotton, nice, white dress. Or she is wearing a nice, long, white, cotton dress. Or she is wearing a cotton long, nice, white dress. Asa kahaani? Atong tanawon. Ang sakto di ay kay she is wearing a nice, long, white cotton dress. Nga naman ni. Tungod kay naay plastada ang adjectives kung daghan gamiton sa sentence para mo describe sa usara ka noun. Parehaani, usa ka noun, dress, naay upat ka words nga di-describe niya. Para ma-plaster nato correctly, first, i-identify nato kung opinion or fact ba ang gipakita sa adjectives. Ang white, dili ni siya opinion. Ang long, dili po ni siya opinion. Ang cotton, dili po na siya opinion. Material na siya. Pero nice, opinion na siya. Pwede ka ganahan, pwede po dili. Ang uban, dili po ganahan. Ang rule ani, ipauna ang opinion ng adjective. Usa pa ang fact adjectives. Muna nga, unahon na to ang nice. So, sa options, nag-una si nice, opinion nga adjective. Ang problema ani kay, tulo man ni ka fact adjectives, si white, si long, si cotton. So, iplastada po din sila according sa naandan sa English language nga plastada sa adjectives. Which is, mag-una ang size, sunod shape, sunod age, dayon color, dayon origin, dayon ang material. So, size, si long kay about size man ni siya, ang sukod, so ani siya sa sunod ni nice. Sunod shape, pero wala tayo shape din wala po tayo about age din but naa tayo about color. White, so sunod ni long si white. And then sunod dapat origin, asa nagikan, pero wala man ta din but we have material, cotton. So, masunod si cotton sa white. Another example, ang playground i-describe sa words na big, interesting, o oval. So, mag-una ang interesting kay opinion siya. Masunod ang big kay size man na siya. Masunod ang oval kay about shape. Pero what if more than one ang imuhang opinion adjectives? Parehas aning sexy o beautiful nga ni-describe sa woman. Asay mag-una nila? Kita magproblema kung asay mag-una nila. I-connect lang sila with conjunction nga and. Beautiful and sexy. Pwede po sexy and beautiful. Dahil masunod ang Korean, kay about man ni siya sa origin. Fact ni siya nga adjective. What if more than one pud ang fact adjective nimo of the same type? Parehaan ni duha ka color, black o white. Well, i-connect lang po na sila og and. So, black and white silk dress. Maguna ang black and white kay color man na siya. Ang silk na material mo ay masunod. So, timan kung adjectives ang hisgutan nga mag-describe sa usara ka noun, opinion first, dayon ang facts. O kung daghan ang facts, adjective, according sa size, shape, age, color, origin, o material. Ug mo ang grammar knowledge nga akong ika-share sa inyo karon. Kung naka-learn o giganahan mo ani nga video, please i-share ni sa uban para maka-learn pod sila. Please pud like, subscribe, or follow para updated mo sa mga videos nga i-share pa nako pohon. Daghan jud kaayong salamat. Have an amazing day!